Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Ayan ay paku na adobo. Saka itlog, kinilaw. Akong gilanan si Mimi kay di siya muhalang. Halang yan. Ay, nakaano ko. Ayun yan. Alam kayo guys. Di na. Ako ay pugay. Sibog darling. Uwipon. Ako ano. Na. Sino? Sina. Ampo na. Lord, thank you sa blessing na maghihapag ka na mo sa matag adlaw. Imo kaming pagkaanong grasya. Diya sa balahan ng mong kamot. O kini karon Ginoo, gining kapiliun no, gabi una. Kani gibutang sa lamisa ikaw makahatag og panalangin niini. Alingini kani makawala ka ni balatian o makabaskog kani sa lawas. O makataas kini kinabuhi. O panalanginan mo sa Ginoo, naghikay niini. Panalanginan mo ang puyo ng balaya Ginoo. Kani tanang Ginoo ang pangayo sa ngalan ni Kristo na akong manluluwas amin. Listo. Kain tayo guys. Dagan ka ano. Bayo na. Dagan itlog. Pig. Mendapat ng itlog na ito. Isang kaya. Ang plato. Wala, hindi ka mo na. Nihapon ta. Kain tayo ninyong lahat guys. Panihapon tayo ninyo. May putang ka? Mayroon kaming saging na hinog. Ang uban hindi pa nahinog. Amanay. So sa sako akong gibutang. Ka? Wala. Panihapon tayo ninyo Guys, guys. galit kayo ko daddy. Tapos akong mami. Galit akong mami. Ang daddy ko galit kayo guys. Ay! Gulay. May gulay. Hindi po yung pato sa lang. Rapan. Ano ba lang? Wala maun. Ayo tete. Ayo posporo. Panihapon daw. Ini dito ko balay. May lighter daw oh. Alam sa ka tete. Hindi, panihapon pa ka. Ito. May bahaw daw kay ako kanon. Ah. Diba? Wala po lighter yung mga hudyalan. Ang gagawin sa kaon. Gamot ko ah. Ang gawin. Ako na. Ito pa na naman. Ay! Alam? Tas kaon niya. Tampala. Kaya. Nakatumbilan ko yung mami na iba. Mami ba, mami?
Amerika, baka pumili ang pamilya. Kung wala ka na po kami, lagi na ni mami ba? Nagkaan na rin ako na ano po ba? At least na po, mami. Saan ba? Ama si Juan? Butch. Meron. Dapat na kuya, dapat na vlog. Dapat na kuya. Tapos na kong kumain, guys. Ano ba na kumain? Water, mami. Miming! Nagpahilot si Busing, guys, kaya nalos thread. Ayan. Ayan, Pare, guys. guys, kanang super og panyawan. Ande. Gawin ng color. Apay ilihok, boy ng horror. Ay, Tanawa, guys. Kuan si Busing. Sakitan na sa Busing, guys. Oh, tanawa ang mother. Ay. Ako pag inihabol-ihabulo. Ayan, guys. Anak. baliha. Ya. Ay, lihok ka lagi na. Nalos thread si Busing, guys. Napaminhod ko no iyang katawan. Ikaw rin na di. Sudahlah.
Nalos spread guys, nalos spread. Ikaw na. Ito guys ay panyawan at saka ikikasen. Dagmay bas bagtak ni mo ramig bagtak sa kuan bita-bita. Ayan guys, ang tinasad. Ayan si nanay. Di paningot na ko guys. Kusad. Di paningot ang doktora. Gay. Kaya na. Hindi na magunda. Kuan kayo ang kuan guys. Ikaw pa'y hiloton, ikaw pa'y magreklamo. Kalake, wag kumangay. Palihagin ninyo ando yan. Mo pa'y hiloton, mo pa'y magreklamo. Kabalo ka na naipit pa. Saan mo si guys? Ang sano guys. Ako nihabol guys. Guys, nakasabang mother ito. Nun sa? Nakasabo. Nangasaba? Mm. Kay, Nakasabo. Sabak sa ako. bang? Patingkil. Pikil. Ano ka ng bingkil niya? Tanaway mong kamera ka di ba kurog-kurog? Ayo pa, ano mo eh. Dito. Tas ba? Bakit? Tabang. Pero kayo, tikwa. Agilokan siya guys, basta hiluton yung tuhod. Na yung tuhod ka na nga, samad-samad. Tapos na kaming kumain guys, hanggang dito na lang ang video ko. Ako magpapaalam na maraming salamat sa inyong lahat guys. O shoutout Madam Lalakoko TV, shoutout Ma'am Army Sifreda, shoutout Ma'am Samirin, o shoutout Ate Mar, shoutout Ma'am Pinay Beauty, shoutout Ate Ritzel Tamagawa, o shoutout Jing Panunghot, o shoutout Bridget Pantinople, shoutout Simply Me at 08, o shoutout Juliana Bubakar, o shoutout Ate Gwen, shoutout Marang Marlene, shoutout Snowlin, o shoutout Jerwin Vic, o shoutout Thomas Gerald D, shoutout Ward Muse, o shoutout Senior Arvin, shoutout Acticlar Vlog, o shoutout Jose Villarasa, o shoutout Leoner Manner, shoutout Marlinda Cadiraw, shoutout Graham, shoutout Crazy, o shoutout Divor Crystal, shoutout Ligaya, shoutout User, shoutout Cornelia, shoutout Anita, shoutout Mana, shoutout Mary Ann Lim, Kim, shoutout Mel Yanti, shoutout Renel Congreso, shoutout Aya Dalugdog, shoutout Ardeline Baluti, shoutout My Vlad Sugar Journey, shoutout Ching Tapawan, shoutout Binak Wave, shoutout ACM, shoutout Maldita, shoutout Emilita Bulaon, shoutout Robelin Rogay, shoutout Joy Alim, shoutout Love Joy, shoutout BT Wiles, shoutout
Bartolome Grutas, shoutout Verlan 99. Maraming salamat sa inyong lahat guys, sa mga followers, subscribers, viewers, silent viewer. Daghan kayong salamat sa inyong lahat and God bless to all. Ako'y magpaalam na. Bye-bye! Bye!